Sa katong gamay pa ko, luoy ko permi, yakit nga estudyante. Tungod sa kapobrehon, inig-eskwela, magbaklay lang perminti, kay walagi service before. 2 pesos rang balon, may langgani ingong lulo, pagkaluoy gyud sa kong apo, gihatag niyang gamayng kabaw, ug sakyan ko sa adlaw-adlaw. Nating kabaw sa akong lolo, ang ako ang serbis sa kaniadto, way gasolina o way krudo, pagkatipid wala ko'y gasto. Nating kabaw sa akong lolo, walay makadakop tungod kompleto, way mo parang nga LTO. Nating kabaw sa akong lolo, inig parking dili na ko mo side stand, kay nagtindog na gyudaan ang duha ka center stand. Ang buhaton mangnitag kahigtan, kanang dili mainitan, para di ko makusnitan, kay ang sultira bang lulo, ang